Dili hitopngan nga pagpaubos. Hunyo 2. Busa sanglit kay ang mga anak umalambit man sa unod ug dugo sa maong pagkaagi, siya usab miambit niini aron tungod sa kamatayon. Pagawagtangon niya pinaagi sa kamatayon ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Mga Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14. Nahimo ni Satanas ang pagkahulog sa tawo, ug sukad ni adto iyang buhat ang pagwagtang sa dagway sa Dios diha sa tawo, ug ang pagtaktak sa mga kasing-kasing sa tawo sa iyang kaugalingong dagway. Iyang gibabagan ang matag silaw sa kahayag nga gikan sa Dios ngadto sa tawo, ug gipahiangay ang pagsimba nga angay sa Dios. Apan ang bugtong anak sa Dios mitan-aw sa talan-awon, nakakita sa tawhanon nga pag-antos ug kagul-anan. Iyang gitan-aw ang mga laraw diin si Satanas mulihok aron sa pagpapasgikan sa tawhanong kalag sa matagtimaan sa pagkasama sa Dios. Giunsa niya sila pagdala ngadto sa pagkawalay pagpugong aron sa paglaglag sa moral nga mga gahom nga gihatag sa Dios ngadto sa tawo, ingon nga usa ka labing bililhon dili masukod nga gasa. Iyang nakita kung giunsa pinaagi sa pagpatuyang sagana ang gahom sa utok na guba ug ang templo sa Dios na guba, ang mga igbalati, ang mga ugat, ang mga pagbati, ang mga organo sa tawo, gipalihok sa labaw sa kinaiyahan nga mga ahensya sa pagpatuyang sa mga tawo sa pinakagrabe ngilad nga pangibog, ang patik sa mga demonyo na silsil diha sa mga panagway sa mga tawo, ug ang mga nawong sa tawo nagpakita sa pagpadayag sa mga panon sa kadautan diin sila gipanag-iya. Ingon ni ana ang paglaom nga gitan-aw sa manunubos sa kalibutan, pagka makalilisang nga talan-awon alang sa mga mata sa walay kinutuban nga kaputli nga tan-awon. Ang dakong pagpaubos sa bahin sa Dios may usa ka misteryo nga dili matugkad. Ang kahalangdon sa plano dili hingpit nga masabtan, ni ang walay kinutuban nga kaalam makapamugna og usa ka plano nga labaw pa niini. Kini mahimong malampuson pinaagi lamang sa si Kristo nga nahimong tawo ug nag-antos sa kaligutgot nga nahimo sa sala tungod sa paglapas sa balaod sa Dios. Pinaagi niini nga plano ang dako ang makahahadlok nga Dios mahimo nga makiangayon, ug bisan pa niana mao ang tigpamatarong sa tanan nga misalig kang Hesus ug kinsa midawat kaniya ingon nga ilang personal nga manuluwas. Mao kini ang langitnong siyensya sa katubsanan sa pagluwas sa mga tawo gikan sa walay katapusan nga kalaglagan. Ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, ngayang gihatag ang iyang kaugalingon diha kang Kristo ngadto sa kalibutan aron sa pagpas-an sa silot sa paglapas sa tawo. Ang Dios nag-antos uban sa iyang anak, ingon nga ang balaan nga binuhat lamang ang makaantos aron ang kalibutan mapasig-uli ngadto kaniya.